Ay. Wala sa tayo luto-luto ron. Mangorta sa ta kay grabing paita. Grabe naman nagsagbot diri. Oy. Matay sugdan na siguro na ko ni kay di ko mahuman ani og magsigil akong tindog diri. Ay, silig na. Tirada na tagiligan ni. Grabe naman nga sagbutan Ayay ka. Ang silig-silig matrada ni Papi. Wa may pods. Lakaw na ko diri kay bisi makatabang ko. Tirada para makabayad sa utang. Uy! Yati, mga bataan yun kung saan mo dre. Hello kuya, tanaw mitay mo. Kuya, lingaw lagi na imong gibuhat kuya. Skut yung kayo mong duha ba, bisag asa yung kumuha to, musunod yun mo. Kuya, tabangan ka na mo, pi. Tabang sa inyong mata, makaguba palang mo ano yung sili huwag ka ng kariton, no? Dili lagi na kuya. Dili pa ka, dili ka mahago. Gusto giday mo. Gusto kayo. Gusto giday mo. Tama ako, kaya nagdala ko isang silig, dali. Pagsa mo ani. Ang inog na isa ka silig dito. Banay isa ako. Ano lang niyo ay? Ano? Away man. Wala ilog kayo. Tarungan yung nagsilig diri dapat pagbalik na ko, limpyo na ni. Biyaan din minimo diri. Ay, dili na lang ko ba silig ay? Nabuang naman siguro mo. Anong biyaan man tamo? Mula ka ko kay palitan na mong snack ba? Uy, kana snack. Dagan na kuya, kay gutom din kay ko. Apili po nito kuya ha. Lagi ako yung bahala. Pag mo ko na mong trabaho diya, paninlig na mo, ha? Dapat hinlo na pagbalik na ko kay para makaam-am na mo. Sige kuya, ampeng. Saan ako? Sige. Kaya, Wala man to natuyo ya. Namiag yung pamigyan, oy. Natuyo gani. Kuya, sorry. Sugod na ta kuy. Sige kuya, dali. Para mag-am-am na ta pagbalik ni kuya. Sugod na ta kuy. Sige. Sige. Awat dia dito kada pikas oh. Kapil man ka diri. Macam mana kuya ay? Ay, curi. Panginay pa, mahugaw ko. Kuy, tanawa kuy. Macam mana anak? Sakita ni, brum ba? Pasti kesapaan dah kuya anak. Dili lagi, kaya aku katuyukan. Sige, ikaw ingon ha. Alina kuy, sige. Utang na tilig dah, utang. Ikaw na, takay ka. Kaya ko sa kayo na. Sige. Aku na pud be. Last pa isa kuya. Diyan manayo wala mo kay klaro ko sabot. Sige na kuya, please. Sige oy. Lupa. Sige na kuya, sige kuya. Oh no. Gikulong man mo kuya. Ulay pataka ramang ka. Klaro mga ni kayo imong ikusong. Pataka ramang ka naman ko'y bato oh, naharang oh. Patakin lang pa si mong bato ah. Alo, yan si kuya tindog na ko'y masakpan dyan ta. Oo, unsa man ha? Ikaw mangkon ba? Sana si kuya. Oo, Tessa. Unsa man to? Wala man kuya. Ay, unsay wala. Hugaw malagi kayo ng lubot na Jikoyo. Ay, wala na kuya. Ay, naslad ako kuya. Abi na kung nag-away na pud mo. Wala, oy. Nakapalit ako am snack ninyo, ha? Wow. I-ready sana ako ni. Butangan man ako ning palaman eh. Dilig tilaw. Ay, tilaw si ko. Karon wa pa mo magsilig diya. Gapi lang, huli pa kuya. Ay, naalagi. Pagtrabaho na mo diya kay para pag human yung silig am na. Uy, sige. Trabaho kami. Trabaho mo diya. Sige ya. Silig kami ha. Magpasa natin ni Koy. Hoy! Anong nagdula-dula man mo diya? Magubaran silig ba? Ay, suri ya. Tarungan nyo ng silig diya. Di tamo pa kaunog ang amron. Tarungan lagi daw silig kuya. Sige. Ngayon lang. Karon, handa na ako itong snack ang mga Piat City. Handa na ako sila. Pero mo balos yung ko. Kaya gikuha man nilang baunan ako gahapon. Kaya ginay balos. Hindi na pwede wala. Nailang ko nga toyo diri. Kung palaman sa pan, nga totes. Tite, gimaron. Kung kabisin sila palamanan, sana ko nilang pan.
Iiting mo ano yung mapit si tiya mo. Oh no! Lapit kayong pano. Gawa mo kabalo, ang palaman, kunin niya ito. Anak gina, sa mabalsan lang. Palaman nagkulgit be. Lami kay ni. Pas ginawa ni Ron. Makabalos gid ko ninyo. Katagon dayon. Right, strawberry. Tangan din nato silang coke na tuyo. Para lami ilang kaon ba? Oh no! What? Oops. Mura yung coke oh. Manakoy. Uy, hapit na sila mahuman oh. Kuya, human namin kuya. Uy, kini human na mga Bet City. Pwede namin am-am. O, ali na, ma'am na mo. Am-am na kuy. Tara. Ali na. Oh, na paano? Hindi butahan ako ng palaman. Ya, am-am na kuy ulo. Palaman anak kuya. Si palaman ala strawberry. Strawberry na, kay pula. Strawberry, oy, strawberry. Oh, isa. Kadali lang. Hutdan ninyo niya. O, di palitan tapos mong coke oh. Coke? Oh. Lami anak koy. Lagi ni kuya. Tama na, ayaw mo palabig dagan ng coke kay maka-diabetes na niya. Diri sa mo kay ato na kong office, gipatawag ko ha. Sige ya. Dili magaway, dagang ilang pano. Hutdan naman ni hutdan. Oh, atos ako. Sige ya. Nagitaan ni kuy. Ano dungan ta am-am. Sige. Ha, tanaw na to na ron, makakaon mo na unsay lasa na. 1, 2, 3. Dora, giingkit na. Halangan ni kuya oy. Guba ang naong. Lami no. Ang palaman kay Colgate. Nirisi ninyo. Walang gana. Ingon si kuya, strawberry ni. Inuto nila ko be. Kulgit ba ni kuya? Kulgit tayo ni. Oh, patugrahan lang ay. Inom na yung tatong plate coke ka. Ako ano isa? Wara, inom na po lang supling sa tuyo. Bugwak! Taga, mirisi, kabalos na yung ko. Bahala lang mo diya, oy. Usama ni tuyo man ni. Itipan mo sa ni kuya. Itipan sa namutang kuya. Bantayan to.